Aduna may pagsaka sa presyo sa itlog sa isla sa Bantayan apan mas minus kini itandi sa mga poultry farm sa Luzon. Ano yung report? Kun kaniadto, anaalang sa 5.80 pesos ngadto sa size 20 pesos ang farm gate price sa matag small ug medium size nga itlog sa isla sa Bantayan. Karon, anaa kini sa tag size 50 pesos ngadto sa tag 7 pesos. Gipasabot sa presidente sa Bantayan Island Layer and Hog Raiser Association, Alan Pastoril, nga tungod sa pagsaka sa presyo sa mga feeds, naaghat sila nga mupa-aumento usab. Gani ining tuiga pa lang sila nagpatuman og aumento. Before sa war, ang feeds nato nasa mga 1,415 per bags. Karon 1,800 na. 1,750 to 1,800 to 1,900. Ang uban galit to 2,000 na. Alkansi man jud for the previous months ang farmers. Dugang nakaapekto sa pagsaka sa presyo sa itlog mao ang pagmenos usab sa supply sa mga piso. Hinuon gitataw ni Pastoril nga mas menos gihapon ang gipatuman nilang pag-aumento sa presyo itandi sa ubang mga dapit sa nasod sama sa Luzon. Compare dito sa Manila, as in niabot na daw 12 to 15 pesos na ilang per egg. Diri sa Bantayan, barato pa gihapon. Ang Bantayan Island giila nga egg basket capital sa Kabisayan. Uban ni Marlon Malgazo, Luen Merondina, Balitang Bisda.